Ayo. Ayo, Kol. Kol, may buntag. Kol, mag-deliver mi og mga libro ba sa eskwelahan tapos sa imo naka-care off. Ikaw lang amo i-receive daw. Ano ko, ma'am? Pwede ra daw sa ako, ah? Oo, sa imuha ra daw. Pwede, dara. Oo, na kami papilapan dito. Pwede dito lang sa namo ipa-receive call niya, ihatod lang namo diri niya. Narami among sakyanan dito ba oh? Nara diri inyong kuan ko oh, balay. Ano yung balay diri? Dugko ko ikaw ray abri kay sa imo man nakapangalan gud. Te, ngitaon tami kay ano ba kay Manong Guard. Kinami hatod ra nga ano, duguard siya daw diri sa school. Oo. Kami hatod ng mga libro. Oh, naroon siya dito sa may guardhouse, no? Nara siya dira. Oo. Sige, tuon na lang namo no. Oo. Ayo. Ayo, Kol. Kol, may buntag. Kol, mag-deliver mi og mga libro ba sa eskwelahan tapos sa imo naka-care off. Ikaw lang amo i-receive daw. Ano ko, ma'am? Pwede ra daw sa ako, ah? Oo, sa imuha ra daw. Pwede, dara. Oo, na kami papilapan dito. Pwede dito lang sa namo ipa-receive call niya, ihatod lang namo diri niya. Narami among sakyanan dito ba oh? Nara diri inyong kuan ko oh, balay. Ano yung balay dere? Dugko ko ikaw ray abri kay sa imo man nakapangalan gud. Surprise! Happy birthday! Yeah. Zaman mo ani dito eh. Ali, ma'am! Dira ka, Kol. Pila na edad karon, Kol? 62, batang man. Ali, te. Happy birthday! Oh, si Ante. Si Arnel wala dire? Wala pa. Ay, ay para sa imo. Dami siya kayo ko nga. Ikaw ko, marakuan galing na, oh. Sige, init. Kol, kabalo ka kung kinsay nagpadala? Wala mo. Wala ka kabalo? Wala ka kabalo? Ni ba? Nilin? Naay message para sa imo ha. Ano siya? Hi Papa, today is your special day. Happy birthday. I'm so blessed and grateful that you are my father-in-law. Thank you because you accepted me like your own child. Wishing you a good health, more years to celebrate your birthdays, and long life. No birthday wishes, greetings, and message can express the words, the amount of your good heart. Salamat kay kamo ang nahimo nakong ikaduha nga ginikanan. Salamat jud kog dako sa Ginoo kay full package jud iyang gihatag sa ako Buotan kaayo ang akong bana nga gihatag, pero gihatag pa jud niya ang buotan nga mga ugangan. Oy, sana all jud no. Amping mo always diha. Salamat ninyo ni Mama kay naamo permi ga-guide sa amuan ni Arnel. Kung mag-away mi, pahinaot nga nalipay ka sa akong gamay nga surprise. Again, happy birthday. God bless. Enjoy your day, Papa. Love, Arnel and Lynn. Happy birthday, Kol. Wow! Well, ang sayo mong maingon sa imong duha ka anak. Salamat mga anak. Buwak mga aning. Ako kalipay.
ang Ginoo. Ay, ano, para sa Basta maayo ang ugangan, maayo kayong umagad no. Ala oy. Sa ikaw unsa imong wish kay Uncle? Ay, ka, maabot pa ang daghang katuigan. So, sunod pa ang mga katuigan nga maabot siyang birthday nga Mayo ang panglawas. Oh, mo jud Uban sa importante. among mga anak. Oh, ug mga apo. Apo. Nay mga apo dira daghan? Nay mga apo, dali mo lang ka dere. Dali ding. Oh, dali. Dali pindi. Oh, kantahan sa nato. Kantahan sa nato si Uncle og happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Col, unsay wish nimo Col? Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Amen. Sige, huyog pa Col. Yehey! Happy birthday! Palakpakan si Lolo! Palakpakan! Oh, dagan kayo. Ay! Mga bata. Eh. Col, happy birthday! Kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga bisag gikan mi Kidapawan pa naabot jud mi Carmen no. Col, nalipay ka karon nga adlaw wala. ay nagkalipay. Dito kuan nga nagto. Ay libro Dako kayo mong kalipay, pero dako kayong kalipay. sa guardman nga na may UIC. Pero ang kalipay dako jud. Wow. Tulo kasi ang luha. Ay, okay raman mo tulo ang luha kay sa kalipay man na siya no. Okay. Oh, unsay last message para sa umagad? Sa anak. Ay anak, kabilang mo din. Salamat sa iyo. Na-surprise ako. Balik ako. Oh. Bingong dia. May tawad ka may ihas. Salamat. Okay, happy birthday. Palakpakan natin si Uncle.